Okay, good morning to everyone. Nandito na naman tayo sa programang ito, The Gospel of the Kingdom, o napata sa part 43, Higala Igsoon. May buntag sa tanan nga mga kaigsunan, Covenanted churches, Covenanted pastors, o uban pa nga mga missionary Baptist na so-called traditional. At this point of time, ato nasab nga ipadayon ang ato ang pagtuon mahitungod kini sa pagsabot mahitungod sa mga pribilehiyo nga iya sa katawhan sa pakigsaad nga Israel kaniadto nga nabalhin nganha sa iglesia sa bag-ong pakigsaad sa pagkakaron. Shout out sa tanan og ang atong oras sa alas 10 sa buntag, Pilipinas Standard Time. Okay, nining adlaw ato ang ipadayon ang atong pagtuon Regson og ang gitawag nga arrangement nini suno sa tubag sa Ginoo sa inquiry, matud pa sa English, transition period during resurrection of Christ to the receiving of the command. So katong Romans chapter 9 verse 4 nga unom ka mga butang, the promise, the covenant, and the service of God, o kanang gitawag nga adoption sa katong uban nga diin nga naa sa Israel kaniadto og na-transfer kini sa panahon nga diin si Kristo na banhaw. Og ang iglesia na maoy naay katungod sa himo nini tungod kay ang iglesia mo nay nagbarog nga espesyal nga katawhan sa panahon nato karon mga kaigsunan. So mo nagitawag nga transition period. Now, mao kini ang arrangement higala igsoon tanawan niyo sa diagram base sa tubag sa Dios sa inquiry ato makita dinhi nga si Jesus na ang mediator sa bag-o nga testamento. Ug naagi hapon ang balaod nga higugmaa ang Dios, Deuteronomy 6:4-5, higugmaa ang imo ang silingan, Leviticus 19 verse 18, Romans chapter 13 8-10, og ubos ni ana nga maong duha ka mga dagkong sugo aduna na kini gi-revise sa ceremonial law, Hebrews 7 verse 12, og sa kanang gitawag ceremonial gihapon nga revised law, Hebrews chapter 7 verse 12. So mao na dakong kalainan karon og ang ubos niya na laws of cleansing dinhi sa Pikas, laws of cleansing gihapon. Og ang si Kristo ang ihang doktrina ihang gibilin diha sa iyang iglesia, Mateo 28:19 hangtod sa 20 nga panlakaw kamo sa tibuok kalibutan og panudloan niyo ang tanang kanasuran og bautismohan niyo sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo, ug ako mag-uban kaniyo sa hangtod sa walay katapusan. Matud pa niya diha og tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kana kaninyo. Mao na mga kaigsunan ang recipient mao ang iglesia sa atong Ginoo. Daghan pa mga bersikulo dinhi nga back up sa doktrina nga gibilin sa iglesia sa atong Ginoo. Sa number 1 na dinhi ang Mateo 28:19 hangtod sa 20, Revelation chapter 2 verse 13, Galatians chapter 6 verse 2, og gi-receive kini ni Pablo in Galatians chapter 1 verse 11 up to verse 20, Hebrews chapter 10 19-31, and Revelation 21 verse 27, og chapter 22 sa Revelation chapter 22 verse 14, og chapter 16 verse 15, og 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Mao kanang arrangement mga kaigsunan nga diin nga si Jesus Christ na maoy mediator sa bag-o nga pakigsaad. So aduna nay mga na-revise dinhi kana igsoon anang higugmaa ang Dios tibok mong kinabuhi ug higugmaa ang imong silingan, ug adunay nagabitay diha nga mga gitawag nga ceremonial laws, og din ang doktrina sa tuang Ginoo
mao na kani ato ani yung Hesus Kristo nga iyang gibilin na bispil na kapin nga kamatuigan diha sa iyang iglesia. Ang kasugoan sa Dios nga gipadayon na gihatag ngadto sa bag-o nga nasod. Number 1, ang kasugoan ni Kristo naglangkob kini sa mga pribilehiyo nga gihatag sa Dios sa Israel kaniadto. Kini adunay revision nga akma kanato nga anaa sa katawhan sa pakigsaad mga igsoon. Kasabot mo og kanang revision, no? Adunay na pag-revise nga instead nga mag-cleansing ta o purification, mag-ihaw og hayop, so dili na mag-ihaw og hayop tungod kay si Kristo ang katapusang halad nga inihaw mga kaigsunan. So mao na mga gitawag nga revision ug uban pa, no? Number 2, ang mediator kaniadto sa padahon sa Israel mao si Moses. Apan ang mediator sa kasuguan karon mao na si Ginoong Hesukristo higala igsoon. Galatians chapter 3 verse 19, Galatians chapter 6 verse 2, and Hebrews chapter 8 verse 6, chapter 9 sa Hebrews gihapon verse 15, chapter 12 sa Hebrews gihapon verse 24 to 25, ug dugag pa nga referensya sa John chapter 1 verse 17 higala igsoon. So mao nang ikaduha, no, nga kasuguan sa Dios nga gipadayon. O ang ikatulo, ang maong transition period sa pagbalhin gisulti sa atong Ginoo ngadto sa kadagkuan sa Israel. Matod pa sa Mateo 21:42 hangtod sa 44 na nga diin iyang gikuha ang maong pribilehiyo o iya kini gi-transfer ngadto sa iyang iglesia. Matod pa niya nga kuhaon ako ang gingharian gikan kaninyo ug akong ihatag sa kanasuran nga makahimo sa pagpamunga. Ug ang ikaupat higala igsuon ang partikular nga mando ni Kristo sa pagka nahubuan gihisgutan sa pinadayag chapter 3 verse 14 hangtod kini sa verse 22, chapter 1 sa Revelation verse 9 to 11 ug ang pagkahugaw gihisgutan sa Revelation chapter 16 verse 15, Revelation chapter 21 verse 27 o Revelation chapter 22 verse 14 to 15 higala igsoon. So imo masabtan diha nga ang iglesia sa Laodicea hubo na sila ug si Kristo na sa gawas ug ang padayon nga mando ni Kristo nga kinahanglan nga maghinulsol sila, otherwise i-cut off sila sa himong kabahin sa iyang lawas. Apan atong nasabot nga nag-recover ang Laodicea ug didto sila nag-link sa kinagitawag Philadelphia kay mo ay faithful nga simbahan ug imply diha higala igsoon nga gi-revamp sila tungod kay ang sinina wala na, hubo na o papaliton pa gyud sila. Ato pa ang bautismo mao nay hinungdan nga makabaton kag sinina pag-usab diha sa tubangan sa atong Ginoo. Galatians chapter 3 verse 27 nga sa oras nga mabautismuhan ka imong gisulob ang sinina niya sa ato ang Ginoo o kung mahubuan ka mao na nga naa lagi rebap tungod kay meaning sa water baptism repeatedly, no? So wala na siya magkasalungat higala igsoon. Number 5, ang partikular nga description sa sanction sa pagka nahugawan gisgutan sa pinadayag chapter 21 verse 27, chapter 22 sa pinadayag gihapon 14 to 15 ug ang tambag sa pagmatngon na sa Revelation chapter 1 verse 3 o mo-jump sa chapter 16 verse 15. I-jot down na lang higala igsoon kay wala tay igong panahon sa pagbasa niini o inyo nang i-screenshot kung dili mo makapas sa pagsulat. So mo na ikalima nga makasuguan sa Dios nga sa panahon na ni Kristo na siya ang nagmidjit ug nagpataliwala sa bag-ong pakigsaad, New Testament Church. Ikaw noon kung sila magdumili dili sab sila pugson kay latid naman nga daan ang mga tao, nakalatid naman daan ang mga tao nga nag-ayad niini. Revelation 22 verse 10 og hangtod sa verse 11.
John chapter 8 verse 42, chapter 10 sa John yapon verse 26, dunalay consequence unya sa lawas nga makaplagan nga wala mahugasi mo na mga kaigsunan. Laro kayo sa Proverbs chapter 30 verse 12 nga piling lang nga hinlo pero dili di ay hinlo sa tubangan sa Dios, no? Revelation chapter 21 verse 27 na dili pwede nga dili ka manghugas o ang tubig mo solusyon higala igsoon. Revelation 22 verse 14 to 15 na kinahanglan nga labhan kanunay ang ato ang bisti mga kaigsunan. So pick up pa ang mga bersikulo og pamalandong ibasaha og sabda aron nga din sa atong pagpreparar sa pagbalik sa tong Ginoo, dili ta maulawan, dili ta hubo, wa tay sinina og piling lang nato nga matarong ta sa tubangan, hinlo ta sa tubangan man wala ka nagpalo sa system o instruction sa Ginoo, so lugi ka, no? Ay kabito ang katawhan nga gi-categorize as anay og iro, dili makapulos sa maong provision. Apil sab ang kanding. 2 Peter chapter 2 verse 20 to 22, Matthew chapter 25 verse 41 down to 46, o Proverbs chapter 30 verse 12 mga kaigsunan. So, mga terminology nga diin gi-categorize nga anay og iro, no? Kanang anay ni balik og lunang, ang iro gibalik niya ang gisuka, og ang anang gitawag nga ang kanding ragi mo lahutayin ini mo magitaw na nga kanding o karnero pagbahin sa tong Ginoo left and right lang higala igsoon. Og kinsa man sa iglesia sa Ginoo ang mituman niini, mo ni dakong pangutana karon higala igsoon, kinsa man sa iglesia sa Ginoo ang mituman niini na panidi pag-ayo higala igsoon. Ang unang iglesia nga mi practice pagpatuman sa mando sa paghinlo o purification, number 1, primarily kini nga gisugo nahatag ngadto sa iglesia sa Laodicea higala igsoon, og implied kini nga sila mituman niini, otherwise natangtang sila isip iglesia sa Ginoo, no? Apan sa atong pagtuon wala man matangtang ang Laodicea tungod kay naghinulsol sila, no? Secondarily, gipadayag sa kasaysayan nga gipractice kini sa pundok nga montanist, no? Considering nagsugod sab ni sila sa Asia Minor, no? Ikatulo, adunay schism nga nahitabo sa maong practice sa diha nga nakabaton sila dutay nga religious liberty kay na bahin sila mahitungod sa maong isyu. Ang uban na miundang sa pagbuhat niini kaysa na overwhelm sa gidaghanon nga angay nga i-rebap pag-usab. Busa naglack sila sa pagpractice. Kadto na lamang gikan sa RC, Roman Catholic Church, mao ang ilahang gipang bautismuhan, no? So mao na ang nahitabo sa 2nd century. Sa pikas nga bahin, ang mga istrikto nagpadayon sa pag-practice niini alang sa mga naglaps, no, sa pagtuo sa sulod sa ilahang membership. Ang dili mo undergo sa rebaptism or mikbi, dili pasudlon sa ilahang congregation o isipon na nga dili kauban. Ikalima, kita asa man ta magkuha og link, didto ba sa nangundang na o didto sa nagapadayon sa pagbuhat sa cleansing hangtod nga sila mga matay? Mo na dakong pangutana mga kaigsunan kay sa history ingon ani na nahimo kining namahin, adunay nagpadayon sa mando sa Dios ug adunay nangundang mo sa dako kay ning pangutana sa atoong kahimtang karon og asa ta na link, no? Mga kaigsunan, ang pagbahin-bahin in the last days na-fulfill na higala igsoon. Unya ang namiya sa kamatuoran, moingon na lang mo direct to God sila.
Pastilan mga kaigsoon. Uh, direct to God kuno sila. Oy, higala igsoon, gising. Asa man kita mo, asa man na makita sa Bible nga ingon nga naay sistema nga ingon ni anak. Siguro makonsiderahan na to nga ang pag-ampo pwede nga direct to God, pero ang pag-alagad o pag-serbisyo o kanang mga lagad ka dili pwede nga mag-direct to God ka. Kay ang the service of God naa na sa sistema nga diin gikan na sa Israel og nabalhin dinhi sa atong natuki sa Roma 9:4 naa dito the service of God, the covenant, the adoption, and the laws and the the promises. So naa na siya mga sistema higalag, so dili pwede wag tangon, dili pwede pod baliktaron, no? Kay kung baliktaron, no, bisan lamang sa paglibang imong baliktaron, manguna kag ilo niya usa ka malibang, so manimaho kang tae na nisamot nga dili mo duol ang Ginoo. Diyos sa Deuteronomy chapter 23 verse verse 13 to 14, dili daw kuno mo pabor ang Dios ug di mo duol sa kampo ug dili niya labanan sa gira samtang nanimaho nga tae ang maong kampo. Mo na nga padadon gyud sila dos-dos o guna sa ilahang pagkalibang ug tabunan nila kay tungod kay ang Dios hindi kan ang Dios bisan tae lang, no? Very simple, very literal. Dili gyud gusto ang Ginoo nga baho sa iyang pagpanimaho unsa pa kanang musimba ka nga regla sa mga babae nya, musimba ka nga nahugawan ka sa patay, so kinahanglan gid kang og cleansing. Na may solusyon higala igsoon, wala may problema diri sa tuwa pati mang daghanang tubig dinhi sa Pilipinas apan tungod sa inyong sa ilang pagkagahi sa ulo og gikabudlayan sila og budlay man gid tuod kini, pero adunay saad higala igsoon, nindot kayo og adunay provision sa oras nga mutuman kaniya na imong mapil nga duol ka sa Ginoo, imong mapag-ampo gitubag dayon og murag mawala ang imuhang mga gitawag nga alanganin, mga doubt sa imuhang pagtuo, imuhang konsensya, salbar ka kay mao man ingon sa Pedro nga kung dili sa pagluwas ang bautismo makaluwas, dili sa paghugas kung dili sa pag baton sa maayong kaisipan, no? Ang gitawag nga good conscience, no? So klaro makita sa Biblia ang about cleansing, perpetual ordinance na wala na naundang sa Numbers chapter 19 verse 20 to 21 o gipadayon na sa gitukod sa ato ang Ginoo og dili pwede nga dili ka moagi og embassy og agency sa atong Ginoo. Walay pulos ang iglesia nga gitukod sa Ginoo kung mag-direct ka. Dapat mo respeto gyud ka og mo link gyud ka sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoo nga gitukod kay sama na sa kanang embassy sa ato ang balaod sa nasod diri o agency. Kung mo abroad ka, mo direct ka sa hiring, no? Unya di ka mo agi agency unsay tawag nimo na illegal, magtiinti ka dito sa laing nasod. Nga mo direct ka, nya alagad ka, so kanang imong pag-alagad ambot unsay resulta ana nga pag-ampo pwede mag-direct to God, pero kung pag-alagad kanang the service of God diha lamang siya mo credit og mudawat og malipay sa diin nga nakaling ka sa tinuod nga iglesia sa ato ang Ginoo. About purification, kanunay nato ning subli-subli kay mao ni most neglected karon sa mga among missionary Baptist. Nabahin lang ni sa duha, adunay nag-practice ug adunay po'y wala nag-practice. Na pangutana asa man ka mo link, no? Kung naghuna-huna ka nga direct to God ka nya, independent na ka sa simbahan, di pwede nga wala kay link higala igsoon tungod kay ang history sa iglesia sa tong Ginoo gikan na sa Jerusalem padulong sa Asia, padulong kini sa Roma, padulong sa Amerika, padulong sa nakalain-laing nasod og niabot din sa tuwa, di na pwede nga wala ka nakakunik diha tungod kay ang doktrina nga gibilin sa atong Ginoo samtang pag-transis pagbalhin na sa mao nga momentum gibilin sa atong Ginoo diha sa iglesia. Efeso kapitulo 3 bersikulo 10, manifold wisdom na sa iyang iglesia og ang doktrina nga
ipatudlo naa sa iyang iglesia. No, paano man ka makabaton og unified nga doctrine kung wala ka makalink sa tinuod nga simbahan. Mo na ang mga kaigsuonan. So direct ka, so illegal lang imuha higala igsoon. So kung nakonsensya ka o imo kining ipamanandungan, daghan kang mga tao nagidumalahan tapos imo kining gidala sa way klaro nga sistema o binaliktad nga sistema, na kuyaw ka na higala igsoon. May pag di pa ulahing tanan sama sa Laodicea, nag-recover sila og naginulsol sila og ilahang gihimo ang mando sa ato ang Ginoo. Asa ka man magpailalom sa linya higala igsoon sa lax nga grupo nga kanang no need to practice cleansing kay hassle no. O ikaduha, sa istrikto nga grupo nga continue to practice cleansing, bahalag hassle para sa ikahimuot sa atong Ginoo. Karon pa lang higala igsoon, magpili ka na, no? O asa nimo na siya iangkla ang kamong simbahan nga imong gidumalahan, ug asa nimo na i-link ang simbahan nga imong gidumalahan. Dili na pwede nga ikaw mag-direct ang simbahan mag-direct na. Dili na uso na karon, no? Sa niadto sa mga panahon pa sa mga apostoles, no? Wala pa na gid mapurma. So do na pay mga direct na pay mga propeta, pero sa mga apostoles gani si Pablo ang katapusan nga mga apostoles higala igsoon og nawala na ang uban pa nga mga aktibidad tungod kay naay revision, adunay mga pag-undang, adunay mga transition, una nga angayan ginato ni siyang hinuptokan og i-analyze higala igsoon. Na busa wala naman ko ikong panahon hinaot nga inyo hang na-gets og nakuha ang ako ang punto higala igsoon o ato ang balik-balikan o matter of review, kinahanglan nga naagid tay connection gikan didto sa original about of cleansing o purification. Dapat naagid tay connection kay si Ginoong Kristo mao'y nagpatunga nini og ang iglesia igiisip niya nga lawas ug ang iglesia mao'y tigdawat sa maong mga sistema o mga principles nga o doktrina nagbuot sa Ginoo nga himuon nato mga solusyon sa ato ang problema when it comes sa pagpangalagad. Naagyapon sa iglesia og mga pribilehiyo og mga saad na sa iglesia na gibilin. No, karon kung naputol ka, no? Naputol ka o wala ka nakunik o nakunik manggaling ka pero sa grupo nga lax way klaro, no? Ang pagsabot mahitungod sa mga pribilehiyo nga iya sa katawhan sa pakigsaan nga Israel kaniadto nga nabalhin nganna sa iglesia sa bagong pakigsaan karon. Mao na ang ato ang tema og matapos na kini karon nining adlaw og hinaot higala igsoon imong hinuktukan og pamalandungan. Kung namati man ka karon sa ako ang vlog, ayaw dugaya og ayaw kini i-scroll ug ayaw kini i-skip tungod kay magahatag kini og maayong mga panalangin, mga blessing spiritual o guidance samtang kita nagpaabot sa atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo, no? Usa mga kaigsuonan manamilit na gid ko og hinaot ang Dios manalangin sa inyong unang kasing-kasing og pwede po mo mag-personal message sa ako kung ano na mo mga pangutana ug daghan kaayo mi nga mokiter niya na, no? Daghan mi mo hatag og paggiya sa diin sa linya sa Missionary Baptist Cabinanted nga nagpractice og cleansing, nagpractice og purification. So okay na, bye-bye.